mong i-challenge ka mo itilaw para maingon ka dyan magtigas ko puton. Ito na, duy kaya laging paunon sa bahay! Kamay na uyag, madre, tungit-tungitan mo. I don't know, but I believe. Kami yun, ito agtit na rin. Hi guys! Ito lang ibuhulan na ng welcome back sa aming channel. So today, kita mo na nagibagay na kami sa ngaon ni karon. Makalimutan kong ingon ni Jody, aday ko sabay sa ang friend na. Katong usa sang gi-prank bitaw das ni Agi, kulata ko ngundoy. Nilag ko dari kay nako gipalit kay naman sa small business, di ba? Kung friend jud nimo sa katao, suportahan jud nimo agi jang small na business. Today, naman si Joy kini. Milk tea positivity. CC positivity agan sa ilang milk tea. So, atang tilawan. Bisag ato mo sa wala pag pasa kanil bisag friend mi ato jang husgahan ug sa tinuod nga lasa kay basig mayon. Lami jo waday lami. Ug ako moingon jo ko lami kay bona sila sang batasan ug unsa gadto ko. Di jo ko lami di jud. Ug lami an ko. Kaban din na si Dwight. Hi, Dwight. Hi, Hi guys, yan na. Hi, guys. Ito ba daw ida play? So dami dari shumay kauli sa pag naman. Dami dari shumay, kaya napos sila shumay dari. Tilawan ko na itong sila ni. One is the pork shumay. Alam niya, sauce, oh my god. Ano mo? Panabit ang typical nga sauce sa shumay nga nice sili. Sili. Luta. Dami limansito. Mga hapon sakron. may hapon po. Mga... Ay! Hi! Kuya, Hello, madung kamusta? hapon. Pagkaon mi dari magtilami sa shumay ug lami bagad Oh, ug karita ay. milk tea nga gipanghambog ni rice na ug lami bagad ni. Tagahan anak amo, tawo pa man muli. Isa man. Sige. Yan. Ah. Basig na huyag. Nag-auto ka ito kayo model-model man ha. Oo, mo May kanan ka gindol man dito nga si kanang bayot to. Bayot yun. Oo, sa kaila. So guys, magang giingon niya kuan. Small business ni Jang nga mga overruns nga mga branded nga t-shirt. Ja kaundoy man ni kay wa na may pang budget kay ano sa kabuok kaundoy ni tanan. Ano man ang ipakita ni Jersey Japay mo pakita ni Jurani. Ikaw rin pa-vlog gani pakita ni nila pang sanina ni mo. So, makakita ko ni ko sa mga sininang mga mura nagpahiran nimo pang isuot kaya halay kang lambusan. So anyway guys, let's continue. Ato sa ni pusunin ko magpusa sa kog limonsito. Nasa wala nga na. Ay na. Di, wala ang limonsito ni ang butangan na rin ko. Ako wala tilaw to. O pag gani mo kuan sa tagsyumay daw, maglami pag ni. Na. Hala naglaway madto ko sumay. Sa pa kay Ako ramon niya. singaw. Gansik ka. Pwede ako singaw. Naglaway ko sumay. Ang pakita ni Judy magsilili ko makapakita sumay. Madali. Sumay ba na? Uy. Kama na. Baka. Di pork niya, araman dyan lami Tara ka dyan ka, di makuganag sumay good nga murag lata-lata kay nila ni si Jakay. Bantuk! Bantuk, ano? Ang praise, adoy, gamay. Picture na pagpugni. Okay. Okay. Wala? Wala ka? Wala ka? Amen. Okay. Ang milk tea, nakalimot ko mga tana pa kung sa tuwi ko na ni flavor. Kaya namin mga flavor, mutilos ako. Diyan ako kung sa ilasa ha. Kanang tinood ha. Tinood nga pang kuwani mo. Ganahan ba sa gaglami ba dyan? Chaman. Gusto lo rin. Ano na? Dali mo muna. Ako kaya di man pwede ko yung sauce. Di Lami. pwede ko ito sa lami. Lami sa kaya di bantok no. O di bantok. Di lata, bantukun Bakto ba? ba? Kuha na. Wala, mani
niya. Ames? Turaghang. Oh, wait sa. Asa ka natuto na sa mga katuloy. Uy, hindi mo ka sweet. Uy, Ngayon tayo nga eh. pinadasmag man ka. Uy, ka na hinahin. Tayo ka na barong nasa lida. Mga sweet. Uy, Hinaan mo magbasa. tanawa na nga jabo-jabo. Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Lingit-lingitan ko. Pilingan aja berpasasi dia. Kadapan ko na paghambaba. Paano siya na siguro ko nimo? Ito, paling ko pala ito man. Ada ko tamang pansin. Ano ba dia? Ako lang may kaon sa. Gutom. Uy, lamig lang siumay kay di lata. Ano ba? Eh, ba tawag na ha? Bantik ba din ko naglata kay maganahan ako maot. Lamig lang siumay kay Matsu. Ano ba? Busok! Klare! Tara na, Klare! Ano tatay ko na ni Klare? Liquor? Ano siya? Caramel sugar. Caramel sugar. Diyan ka rin sa? Matcha cream cheese. Caramel sugar og Matcha cream cheese na sila nga. matcha cream cheese o caramel sugar cream cheese. Cream cheese. Tingka tilawan. Salamat day kaso sa naglibre na mo dari. Joyce Ann. Nakaroon sa untong. Salamat. Majar po din ni ko kay manlibre ko ngami milk tea. Madalo ang kare. Mas kay masuporta kas negosyo sa imong pray mo na hinong pagutun. Tingnan guys, di sa ingon nga pag palanay-lanay, di sa ingon nga pag kananay laban-laban, lami jud ilang sumay kay bantek lagi. Nga may sumay gud nga murag lataon, murag. Ano siya? Pure pork. Pure pork. Kami nagkagamara na. Masipol. Mga una kay kuan rito si cook man dito si John sa sikat nga restaurant da Aris Bohol, wala buka. Ano na naman tayo mention, basta sikat. Di basta-basta. Kami kinalamian na ning duha kay ring, ano lain man ni flavor, mura man Dilaw eh. Sakol. Dungo na ka. Dungo na. Ade, ingo na ba? Sudah na, kaya gusto mo kung ganaon sa ado ko nang Dalan. Lami ba tanawon maganingan na magbugnog mga ice o mga cream cheese sa ibabaw. Bukado na, bukado. Okay. Mutilaw sa kuda dya. Nagdila magugahan ng matilapan. Ay, mutilaw makukuda rin. Ano sa mag-steak? Ano na, ito sa magsaba. Ito sa tilawan. Ganun sa rin ng Kaon siumay. sa usa ka na kaon niya. Tilaw na. Ang sa kapatos siumay. Tilawan. Para na din kasulit, kaya rin daghana. Kusog juga kinaon. Uy, kira ka. Sakit. Magaling magkasumpangan. Ami. Kalim, kaya sa mga. Tilaw magkasumpangan. ko rin pikas. Hala, Eh, Lami. yung mga steak, balim. Hala, Lami. Ito sa, ito sa kuha na. Pagkasangkuhan sa na. Kaya si tilaw-tilaw ni mo, basi din ako ng mga masinlan. Lagi. Eh, balin. Kaya karena ka sumay na ka, lamig sumay. Ang zara na. Kaya kailangan pa rin na ito. Basta lamig Kailangan mo sumay. po rin klase. Ano ba, di man malusot? Sugod mo ko daguan. Karang lami are. Basta. Kinalami ang remori ang giganahan. Kari lami po dre, pero na sila lasa nga murag pandan. Pandan ba? Basta ka ng murag pandan. Kari murag pandan? How? Murag pandan ang lasa dyan. Kari. Araw lamian. Kari lang, ano? Kita lamian dyan. Caramel sugar. Sang natilawan nga milk tea, daris buhol. Kari dyan nga nalam yun. Eh, nani, kuhan? Basin didak sila pulis. Ano yan? Salary reduction. Okay. Ano naman yung kaya na nagitilawan. Mutilaw ka na rin, hanggang patilaon. Wala naman ba yan? Pugi na daw, pugi sa naman. Hantuan na rin. Wala. Wala ba yan? Arang lami, promise. Lami, Jod, promise. Kung mutmut ninyo, tilawin ninyo. CC positivity, wako kayo bag tila ilang nga branch. Basta kay IPM laman ninyo ang kananay. Ang ibutang naraman na naging sa isong IPM mo gusto mo tilaw dan eh. Naras buhol ha, ito pa nas lang. Probinsya kay, isod ka dun sa amin ipagpadahay, nag-abot ito, na panos na. Kanarang na sa buhol. Ano may alagin? Malamian ka? Walang ting-ting, mag-iya!
Hindi na, mahurot man eh. Basta lang eh. Mahurot man eh. Diba? Ah, hindi na yung gulot. Oh, may mugawat! Nagkukog man aghang ang legendary mga curls, mga perlas. Hindi magagis eh. Crusher na, nga crusher. Perlas magagay. Gusto mo kong perlas sa hita. Wag lain-lain ng tagpuan. Crusher din na. Promise. Alam mo, Edith Clary. I'm not joking. Thank you. Promise. Interview na ulit. Hindi, ang sabi mo. Ito sa gigam ko. Interview na ito. Anda, ipahintag man ang interview. Okay na? Sure ba? Lami, bitaw, promise. Correct. Yes. Ay, klaro ni guys, ngayon dumo ko itong giilad, nagikulata ko ng doy. Kaya kung ila ka ron, kaya malay ko ipalit. Mga kanina. Daan naman yung negosyante, full pamisit, pamilit dyan road. Agay, minapro, diba siya? Diba na sila? Saan na? Sige, pamilit dyan road, makurot ang bawal, ipalit og road, yun ang tunadaan na, isagkaroon nga nakahuman na dyan eskwela, sige, gaya po negosyo. Congrats po ninyo kay bago dyan yung graduate sa idyang kurso nga Psychology. psychology. Dyan kurso dyan. Nanabaho na ni Puhon. Libre na ni Naho. Yes! So guys, atas dyan pangutan ho dari kaya gilamian cukup tama na rin. Saan ito flavor na eh? Caramel sugar cream cheese. Caramel sugar cream cheese. Anong butasan? Ito kasag-ulo lagi. Diyan ka rin. Matcha. Matcha cream cheese. Matcha cream cheese. Lami, pwede pero gilamian ko na rin. Ah, lafo. Tidak niya surya ka rin ang lamiya. Pero tilawi po rin ito kay Lelay. Pero tapang lasa pa. Tugod na rin po. Ang siumay po lami. Kining, Yung show may available po na siya sa Tagbilaran. Ang siumay ko no available sa Tagbilaran home. Alis siya. Kanang na-page. I-message lang itong page. Na-page ang ibutang na. Ibutang na sa description box ang page link para ma-click nito to para dito na mo dito na mo order o gusto mo mag-ilaw. Kanarang Tagbilaran. naas buhol. Kung naas Tagbilaran, mas maanso kay kuhaan man ni sila, naman ni sila sa Tagbilaran. Ay, tingnan mo na rin ang apoy kasi sa kumagata ngayon. Baka, tingnan mo. Hindi pwedeng hindi makinig sa ina. Hindi mo na dyan sa ano. So guys, harang ibutang sa description box ang mga detalye kung asa mo makapalit daan yung hindi pang taon. Ang lami, lagi. Kasi ang pagkuti lang mo, makainom din mo lami. Nagmahay. Hindi, di mo mahal. Wow, ba dapat may ngaglami? Hindi, di dahil lami. Gikan pa dyan na ho. Advance libre naman yun, no? Ha? Advance libre. Ay, advance libre na buong nga, salary reduction. Ha? Ay nga. Managurot naman, may mo duy. Sali ni gulag duha ka buo, kaya bawang sa bahay. Hindi po sa may kagimong sito. Euros na nimo. Anong lima naman na nabilin nga 12 man kabuo. Ang sa kaputos kay 12 man Sila kasunod. may narap mo? Tulo. Sakto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Unang-unang. Unang-unang, doon si mga tolo. Kaya, tolo na kaan? Eh, kuha pa mo isa. Hoy! Duha pa kang nakaan! Tolo! Duha pa! Bungan! Balik ang kwan, video. Talaga. Ano mo? So mga to guys, so far, gilami ang ko, di sa ingin nga laban ko kay Igsoon, Nidja, Tag-Ida, Dani. Lami, Igsoon po siya, bisan pagkamoy mo tilaw. Ako mong i-challenge ka mo tilaw para maingin ka mong tigas kupot-puton. Ito na, duy, galing yung baon nun sa bahay. Kamoy na uyag, madre, tungit-tungitan mo. I don't know, but I believe. Paningin ito, agpit na niya. Kami na. Kaya nilagay din may maglangan. Kaya hinahinay na pa meron kahapon, nagipangita na ko ron sa bahay. Harang ni Bitbitin, diyan. Kirang akong tumay. Ang suot pa, duy. Nagtulo. Pag-inom ganito, di ba? 12 mga ganito. Hindi ko. Diba? So guys, narin po si Jai, mga ingani, mga overruns. Kani kayo, Lee, nga brand lang, di ba? Ang mga price ni Jai sa tag, kay tag 1312, nga na. Gari mo ni Jai palit. Wow, pilato, basta barato ra. PM ragi hapon mo ni Jai. Ay, butang sa description box, o gasa mo kontak kung gusto mo mamalit lang eh. Okay guys, bye-bye! Uli na may kahapon na.
Sira nga doy. Ay, sige. Ano mag-kimpang, ano mag-kimay. Bye-bye. Sira nga. 1, 2, 3. Bye-bye. Bye-bye! Tingog ba? Bye. Tingog ka. 1, 2, 3. Bye-bye. Pwede na igo? Hirit man. Pwede. Ikaw drive sa motor ah.